Oh bye. Nag-edit ko karon. Wa ko na video gahapon. Wala ko na upload gahapon. Kay nag-edit ko nya ginanglan sa og intro. So for now, mura sa niya ako intro. 1 2 3 go. Wala sa na ako intro. Wala ko mo naan. Dapat na ni intro. Sige. Tanaw na yung video. Edit ko karon eh. Di kahayag. Ay. Atay kayo dugay ko kumata. Yan. Auto, late ko karon. Ani. Ay. Basta mo dia. Magalit din kayo ito karon. Pero late na gyud kayo. Grabe ka rin. Takaw pa ito sa station. Kasi sa guwani. Ay kaya di grabe ka tugnaw karon. Pero medyo bugnaw gamay ang hangin. Pero makaya ra. Temperature 60 degrees sa Pinas pa ni gahabol na ko pero nga rin pero kayo at sa kayo as tulad pagkapas pa ko sa train karon man pagkapas pa ko pa doon sa opisina basta nga rin labag ka purong ginang mga auto handa gina sila dito natuwa labang ka puro mga auto eh. Ditso. Buldos ka ditso. Nakakita ka rin sa market ko tayo. Yes. Paabot sa train. No exit. Uy, padong din ni Kuanda eh. Dirap ng train nga rin. Padong ta syudad. Kani usa nagparking na naon ha. Paabot. Ano na? Lamban. Skinas Karyo. Ambot. Suod ako. Sagbot bay. Sagbot. Mahaw lang tag sagbot. Oy. Kapita Brad. Paabot sa kape. Lunch break by. Uy, blown out. Change. That's good. Lunch break. So, tambay sa tangkalis gawas. Lakaw. Wala man ako magkuyog nila ni Don karon kay wala lang. Pabot sa kumabot akong kamera. Kagipayo na akong kamera sa DigiDirect. Email ang courier na send na daw. Pero wala pa man ako madawat ang kamera. Yatay. Lakaw lang sa itong now sa mga ng kaon kung gutuma ibog sa ibati saya nyo dia adong lagi tugnaw nga rigid hangin you can ay asa ko tambayan eh saya nyo dia kaya ayo ako sad nan mukha og poke bo poke ba kumagid lagi wag ginaw na gid hapon ba padung mi sa DigiDirect kay magkuha ko sa kong camera kunin ba ni Carlo distracting yeah kumawas na siyang Bisaya so dili ni siya mabaligya padung mi nga rin makikita mi ni Brad gining pangalan dili Brad pro Brad takot kayong tao takot kasi tao okay sige na namin nga rin kuha na ko camera kay naguba ako nga A7 III sunod si Mark testingan taning wireless nga microphone be kanang nagtaod kog wireless microphone nga gamay ang tao si ayo ani uy sa man ni my card what is that I don't know so na ako nakitang card nga nahulog but di lang to nakukuhaon kay basig sa plan so sayo na siya ningit-ngit karon spring naman yan padong na winter winter ngit-ngit nagsayo then tugnaw pag yun pero karon di pa kay tugnaw doon ko train station nga sa Melbourne Central sentro sa Melbourne ba
business district na ay train station na Silong. Kasi ayaw niyo mga bay. Ako, okay ra, ayaw ra. Labang sa tangari. Yep. Lagi sa akin, one tao, mga buang lagi baka nang naglabang ko sa dalan. Di agi just tubangan ako mo agi. Ako kay kasada, ari just tubangan ako. Nahalagi siya mo bangga na ako. Ay gali, ako sa puta. Kaya namangga sa gubanig. Yep. Sapit na ako sa station. Nice po diri ang taas. Ayos po. Okay baka ang audio ni. Tataon lang. Anyway. So na ako ngari sa Murag Mall. And manaog ko para sa station. Off na akong camera. Kasi bawal. Taas sa station, hilaw sa mall, daghang tao. Kanto nga tong train station sud. Nga to. Puno kayong hinampa. Sunod ta. Bye. Saan ni? Kananan? Yawa. Yawa. Kananan. Saan ka na? Panihapon. Sa katong kananan na milang pagkaon nga to. Karoon po kita itong mag-set up naman to siya nga to. Nag-video po ko niya pagkawas na ko sa train. Kinag-ilugay mga tao ba. Pag human, wala din ma-record. Di atay. Wala din baterya. Karoon 20% na lang. So, mabura ta. Bitso na kulit balay. Matag okay ang audio ani. Nira na ang putasan. Ulit pa kong spring onion. Habis sa pagpilipikas. Let's go sa pikas. There you go. Ngita tang rig. Saan ni? Atis. Atis. Broccoli. Yes, niya talong. Forget your bag. 385. Including that. Shoot. 385. One sec. Gawas na ta. So, musay nakakuan nga rin. Kung labang ka, naagay pedestrian lane, di gina mo dito sa kenan. Nakakadako sa basa kong likod. Wah, slipaki. Di wala slipaki. Hindi sila pwede mo labang. Kay, bad man na. Sa toa, mag-ali lang. Mga tao sa toa maglakaw, maghinahinem sa labang sa dahan good. So, ang nagdali ng jeep, di ka lusot. Para, diri kay nakika sa pedestrian lane. Di yung kaligsan. Unless natulog ang driver. Paksit. Adong nakuli. Palit ko mga utanon gamay. Kaya naraman sa tindahan niya. Thursday maron. Usually dire. Mga tindahan. Sayo manira. Manira mga tindahan nga rin mga 5 p.m. So, gabon ako sa tindahan. Sirado na. Mangumpra ka, sirado na. Pero, nakakuan ko Thursday, Fridays kay dugay sila manira. Karon kay dugay na nira Thursday. And Saturday, Sunday sayo na sa nira. Hanginda. Mabuang niya ako microphone. Ohoy, Thursday na karon. Nya, ugma Friday last day, weekend pahuway. So mo gini basta nagtrabaho kag Mondays to Fridays. Murag ang weekend, yes, nindot, pahuway. Problema, nag-shoot kong kasal kung weekends. Nag-assist, nag-shoot. So for this weekend, mag-shoot ako kong kasal. So ang akong pahuway, Saturday, Sunday ra. Kay Saturday man ang kasal. Usahay, na Saturday, Sunday kasal. Kapoy kayo. Iabot mo, kumain mo shoot sa kasal, gabi sa Sunday. Ingon ka, yes, Monday na. Work na sad. Ay. Pero lingaw nga kapoy. Ana lang siya nga style. Lisod ng dining nakidadon niya. Uda ka camera. Awkward. Anyway, doon na sa balay as usual. Wala kay ko igutom karon tug iuhaw ko. Inom niya ko daghang tubig. Inigabot. Ako rin. Sulod na ko. Musta kang audio anino? Matag okay ra.
Yeah. Og sa dihang pagabot na ko sa balay, mikaon ko, mihigda, human na tulog. Wa na human ang vlog, pastilan. Sige, ug manasad. Ayo.